Ang programa nga maghatag og kasayuran ug katin-awan, mga impormasyon para sa tibuok probinsya sa biliran. Impormasyong Biliran, kauban ni Kuya Mark sa radyo natin FM. Malipayon nga adlaw ug maayong buntag sa atong mga kaigsuonan sa tibuok nga probinsya sa biliran. Kumusta kamo? Ako naghinaot nga kamo naa sa maayong kamutangan haluyo paghihapon sa atong giatubang nga hello. Ayun. Okay na ba? Pasensya na, medyo nagkanakata og technical problem but dili na makapugong no sa atong programa pagkakaroon nga adlaw. July 10, 2021. Sabado nga adlaw sugod na po ang ato programa. Again, malipayon nga adlaw kaninyong tanan sa atong mga kaigsuonan sa tibuok nga probinsya sa biliran. Oo. Kumusta ang inyong Sabado nga adlaw? No, ang uban problema kung unsang ilang kaunon karong adlaw. Ang uban pud pasalamat no kay si Congressman Jerry Boy Espina, si Doc Roger Espina no naghatag og mga food assistance sa atong pipila nga mga lungsod, mga kabarangayan diri sa tibuok nga kabarangayan diri sa probinsya. Then naghatag gihapon og mga naghatag gihapon og mga programa labi na gyud kini nga tupad. Anyway, no, murag hang manta pero okay lang ni padayon ni. Welcome sa atong programa no diri sa 103.9 Radyo Natin Nabal, ang Impormasyon Biliran, ang programa nga maghatag kaninyo kasayuran, impormasyon kung unsa no ang mga gihimo nga mga programa o pitad sa atong mga leader diri sa Lone District sa probinsya sa Biliran. Then we are live mga kaigsuonan, pinaagi sa atong Facebook no. Then live gihapon ta of course sa FM band 103.9 Radyo Natin Nabal. Para sa inyong suggestion, reaction no, pwede mo mag-text, ayaw lang mo pag-call. Text lang mo sa 0916 no 3133378. Again 0916313378. San uta magsugod no sa atong mga impormasyon nga ihatag kaninyo karon nga Sabado nga adlaw no. Pasalamatan anay nato ang ato mga sponsor kay kung wala ni sila no daily ni mahimo nga ato programa pagkakaron. Salamatan nato ang Department of Public Works and Highway Biliran District no, pinaagi sa ilang aktibo nga district engineer si Sir Ferdinand Beriones, of course sa ilang gihapon assistant district engineer na si Sir Engineer Alfredo Bullido, din sa mga Bullido family diha sa lungsod sa Nabal. Maayong buntag kaninyo. Of course, sa provincial government of Biliran, pinaagi kang Governor Rogelio Espina, representative of Biliran through Congressman Gerardo Jerboy Espina. Then sa atong mayor sa lungsod sa Colaba, pinaagi kang Mayor Humphrey Ulimba. Mayor sa Nabal, pinagi kang Mayor Gerard Espina. Then kang Mayor Rodessa Dilante Revita sa lungsod sa Kaibiran. Ang ato gud man na batasan na no every program nato maghatag ta og update mahitungod kini nga COVID-19. Naanay nagipagawas no nga information coming from Department of Health Eastern Visayas may tungod kini nga COVID-19 as of 9 a.m. July 10 karon adlaw no na ay panibag-ong kaso na naman mga kaigsuonan og COVID cases kundiin na ay 258 nga new confirmed cases
samtang ang maayo nga sumat, no, na ay 329 nga new recoveries. So maoy ato pasalamatan, no, nga bisag na ay mga nag-positive na apod mga nagpaka-recover kini nga sakit. Aton tan-awon, no, ang mga syudad o lungsod, mga probinsya, no, kung gikan asa ni nga 258 nga new confirmed cases. Sa atong nakita diri, 20 from Tacloban City, 29 from Ormoc City, 56 from Leyte, no? Then 27 gikan sa Southern Leyte, 46 sa Samar, 21 sa Northern Samar, 58 from Eastern Samar, then usama kay suunan diri sa probinsya sa Biliran. Atong tan-awon kung kini nga usa taga-asa ni nga lungsod, gikan ni sa Kabukgayan, sanglit sa atong mga kaigsuonan, no. Maging mabinantayong gyud ta, ayaw gyud ta pagpabaya, ayaw gyud ta pagkumpiyansa kay kini nga virus, mga kaigsuonan, durog gyud ni katraidor, dili nato makita, no, kung asa ni siya. Sanglit ang maayo ani, maging mabinantayong gyud ta. Then kung unsa ang mga minimum health protocol nga gipalusad sa atong tagsa-tagsa nga mga lugar, atong sundon. Kay katong nag-agi nga adlaw, no, na ay 15 years old, mga kaigsuunan, no, maoy na awat in taon ng kinabuhi mahitungod kini nga COVID-19. Sanglit wani pili mabata, malagas, maeksakto ang edad, no, basta mataknan kini nga virus, no, may porsyento god nga may ikaw maoy maawat ang kinabuhi. So pasalamat gani, no, nga ang ato mga nag-positive kini nga COVID cases, no, ang uban nagpaka-survive. So sanglit para gyud dili kita mahibutang sa alanganin, no, ang ato kinabuhi, sundon gyud nato kung unsa ang mga minimum health protocol. Kay dili lang ni para kanimo, dili pod para kanimong pamilya, kundi para ni sa tanan nato. Kay gihimo ni, gibuhat ni aron malikayan ang pagkanaa og sakit nimo. Di kita makaigsuunan sa atong balita, no, pagkakaron nga adlaw. Pinaagi kang Governor Rogelio Espina, katong nag-agi nga adlaw, mga kaigsuunan, si Doc Roger Espina maoy nag hatag og financial assistance, no, sa Barangay Santo Niño sa Nabal, mga kaigsuonan, no, mahitungod gihapon sa gibuhat nga orientation para sa atong tupad nga mga beneficiary, no, kung diin paghatag niya og financial assistance, naghatag gihapon siya og 5 ka kilo nga commercial rice. Then samtang nag-orientation, mga kaigsuonan, naghatag gihapon si Governor Dr. Roger Espina og financial assistance. Then naatay maayo nga balita, no, karon nga moabot og July 20, no, na ay turnover og mga ambulances, no. So sanglit kini nga higayon karon nga July 20, no, ipang turnover ang mga ambulances. Kauban, mga kaigsuunan, ang bag-o, no, nga Sea Ambulance para sa isla sa Maripipi. Maayo ni kay kini nga Sea Ambulance dili na maglisod, no, pag-transport
kadtong ato in taon mga kaigsuonan nga nanginahanglan og bulig labi na kung emergency. So na ay si ambulance nga magamit gikan isla paduong sa Nabal kung asa man or diha sa Kawayan. So dagmit ni then bag-o ni nga mga ambulance gikan gihapon ni sa effort sa atong governor, no, then gikan sa Department of Health. So katong nag-agi pud nga adlaw si governor, no, ni adto sa Tacloban aron personal nga makita ni nga mga ambulance nga ipanghatag ngadto sa atong pipila nga mga beneficiary nga mga lungsod diri sa tibuok nga probinsya sa Biliran. Speaking sa lungsod, no, si Mayor Rodessa Delante, no, maoy nagpaabot og kasubo, no, katong pamilya, no, last day na ay natabo nga sunog diha sa barangay Manlambang, no, kundiin si Mayor Rodessa maoy personal niya nga gikaistorya ang pamilya, then nagpaabot gihapon siya og bulig, then naghatag og relief goods gikan sa Municipal Social Welfare Development o kung DSWD, MSWDO ang tawag ana kay naaman sa municipal. So tikang food packs, relief ihatag adto sa pamilyang talon nga nasunugan, then nagpaabot gihapon sa iyang personal nga fund, no, si Mayor Rodessa ngadto in taon sa pamilya nga nasunugan. Then siya mismo maningkamot nga makaabot sa opisina ni Senador Bongo aron man lang, no, naapay makuha nga mga bulig gikan sa atong senador nga si Bongo nga naapaghihapon maayo nga sumat para sa atong mga kaigsuonan diha sa Kaibiran, na kung diin na ay panghatag nga 500 pesos, no, kung dili ko magsala, para ngadto sa atong mga senior citizen nga mo edad og 80 years old. Kini nga gibuhat nga programa ni Mayor Rodessa gikuha pud ni nga pundo gikan sa ilang LGU, ipanghatag ni ngadto sa mga kaigsuonan naton nga mga ni edad na og 80 years old nga mga senior citizen. So tag 500 ang ihatag, labot lang sa ilang social pension, no, iba lang ni kay hatag lang ni gikan sa LGU sa Kaibiran. So ini nga inisyatibo gikan ni kang Mayor Rodessa. So sanglit na iyang nakita nga kinahanglan gyud matagan og importansya ang ato mga senior citizen in tawon, kay ang mga senior citizen kuno nga uban daghan nay mga giabat nga mga balatian sa ilang lawas. So naghimo og pamaagi, then nakakuha og pundo. So pagkakaron katong mag-edad og 80 years old nga mga senior citizen diha sa Kaibiran makadawat gikan sa LGU og financial assistance. Then naapaghihapon maayo nga mga sumat gikan sa Kaibiran, no, ang ilang street light, ang solar street light mga kaigsuonan nga mo kantidad og 4 million plus, no, nga mga solar nga street light na ana mga kaigsuonan sa 97%, no, nga makomplete na ang ato street light dinha sa pipira nga mga lugar labi na gyud dida sa town
proper sa lungsod sa Kaibiran. Kini ang priority good ni Mayor nga matagang good og mga street light, no? Maayo ni kay solar. Bisag mag brown out dili mawaan og light og suga kay solar man siya. Bisag brown out musig ang ato mga street light. So iyang gi post, no, nga naa na sa 97% nga itong project na kini. Then kini nga pundo gikuha ni gikan sa ilang 20% development fund of 2021. Then mga kaigsuunan, last day, no, si Doc Roger Espina maoy ngadto, no, sa lungsod sa Kaibiran, gi-assist ni Mayor Rodisa kauban ang mga SB member, nagpaabot o nag-distribute si Governor og rice assistance. Then gikita ngadto ang poorest of the poor nga dili kaapi kini nga 4 piece maoy siyahan og sila ang priority nga gitagan og tupad nga program maging beneficiary ang ato mga kaigsuunan ngadto nga mga poorest of the poor. Kay kinigud man naa may mga kuang gihapon mga program sa atong gobyerno, no, nga mag-identify gihapon og nanginahanglang gyud. So si Doc Roger Espina, no, giingnan si Mayor asa ang imong mga kanang pobre gyud nga pagkakaroon wa in taon kuan gibuhat. So kini ang ako mga priority nga tagaan kini nga mga tupad program gikan sa DOLE kun diin mga kaigsuunan naka-identify, no, og maabot 219, no, nga mga beneficiary sa lungsod sa Kaibiran ang, no, makapahimulos kini nga tupad program gikan gihapon sa atong gobyerno. Of course sa paningkamot gihapon sa atong gobernador sa probinsya sa Biliran nga si Doc Roger Espina. Sa laing pa nato nga balita, no, si District Engineer Ferdinand Beriones, no, sa DPWH Biliran District Engineering Office maoy nag-inspection sa Maripipi Island agud personal niya nga makita ang mga project, no, under sa DPWH, no, ang mga major project kini nga mga road concreting. Oo, kay usag gyud ni nga panginanuon kung maayo gyud ang katrabaho sa kalsada sa isla. So siya mismo niadto sa Isla Maripipi para magkana og personal nga pag-inspeksyon. Samtang ang maabot naman mga kaigsuunan 79.8 nga emergency repair para sa project in Biliran maoy completed na mga kaigsuunan. Kining information ato nakuha gikan gihapon sa Department of Public Works and Highways, no. Then sa Kulaba, no, padayon ang paghimo mga kaigsuunan og meeting. Then mugawas na ang guidelines, no, nga gihimo gikan sa LAAC, no, aron ma-post na ni, then ipasabot ngadto sa ato mga kaigsuunan nga beneficiary
para sa pabahay program kay nagkanaa gyud ni og samok, no, kini nga mga pabahay program during pani katong nag-agi nga bagyong Yolanda. So daghay mga reklamo nga nadawat sa opisina ni Mayor. Ang uban dili daw qualify ana, so nagkanaa og desisyon, then naghimugso og panibag-o nga compose sa liak, then naghimo og guidelines, then pagkakaron kana nga mga concern nga gihatag kaniya i-validate, then kung dili tinuod, kung tuod, no, naa na ang desisyon, then ipakita ang guidelines kung siya ba ang qualified nga beneficiary kini nga mga pabahay program sa atong gobyerno. Ang ato oras mga kaigsuunan alas 11:23 na, no? Then padayon kamo nga pinamati kini nga atong programa Impormasyon Biliran diri sa 103.9 radyo natin Nabal. Oo, basig na ako ni nalikatan diri, pero na ay nakita nato nga post ni Congressman Jeriboy Espina katong nag-aging July, no, nang hatag ang first July 4 yun. July 4 kundiin nang hatag si Congressman Jeriboy Espina og mga fresh milk ngadto, no, nang hatag si Congressman Jeriboy Espina og mga gatas ngadto sa atong 32 ka senior citizen sa Sitio San Roque, Barangay Larasabal diha sa lungsod sa Nabal. Oo, ang uban nato nga mga kaigsuunan, no, nga mga senior citizen mao'y nakapahimulos kini in coordination gihapon sa Kasumbungan Youth Club. Na ay tie up, then ilang nakita nga kinahanglan pod nga matagan og unsa ni bulig. So inisyatibo gihapon gikan sa kalugaringon nga pondo ni Congressman Jeriboy Espina, maoy ingon niya gatas kay ang ato mga senior citizen kinahanglan gyud makusog ang ilang resistensya. So malipayon ta diha sa Phase 1 Sitio San Roque sa Barangay Larasabal sa Nabal, no, ang ato mga 32, no, nga mga senior citizen mao'y nakadawat free, no, nga gatas gikan sa atong congressman. Labot lang ni, no, katong nag-agi gihapon nga Monday, Lunes nang hatag si Congressman Jeriboy Espina ngadto sa Barangay Santo Niño Elementary School sa Nabal. Oo, kundiin naghatag og mga pipe, PE pipes, then mga simento, no, aron gihapon magamit, no. Tapos pintal. Oo, 5 ka mga pintal ni mga kaigsunan para gihapon maging maayo ang eskwelahan sa Barangay Santo Niño Elementary School diha sa Nabal. Labot lang na, no, naapay mga PE pipes nga gipanghatag sa kabukgayan. Oo, mga simento gihapon para paghimo og pathway para sa repair diha sa Barangay Burabod sa Kawayan. Gi-receive ni Kapitan Torreja. Ayun. Si Kapitan Torreja diha sa Kawayan, Barangay Burabod.
So si Congressman Jerry Espina mangitag gyud og pamaagi, no? Kung unsa pang iya mahibulig, manggani katong July 6 gihapon. Na ay programa ni Congressman Jerry Espina nga food assistance program kung diin nanghatag siya og one whole dressed chicken. Usa ka bug-os nga manok aron mahimo nga sura, no? Sudan. Then ang maabot 210 ka household sa barangay Burak, no, sa Nabal. Kauban gihapon si Mayor Gerard Espina. Kaupod ang Sangguniang Bayan maoy nag-distribute ani nga mga bug-os nga manok nga gipanghatag sa lungsod sa Nabal, partikular na sa barangay Burak. Then atong July 7 naghatag pud gihapon si Congressman Jerry Espina ni adto sa barangay Kawayaynon, no, ang mga staff ni Congressman Jerry Espina kung diin maabot naman 130, no, ka household, ka pamilya ang nakadawat sa barangay Kawayanon sa Kaibiran. Upod si Mayor Rodisa, no, maoy nag-distribute kini nga mga usa ka bug-os nga dress chicken, no, sa kabug-os nga manok aron mahimo nga sudan. Then sa kabukgayan ng hatag gihapon si Congressman Jerboy Espina kini nga iya food assistance program, no, kundiin sa kabukgayan sa barangay Salawat abot naman mga 134 ka household, ka pamilya maoy nakapahimulos ani. Then last day, July 9, no, maabot naman na 234 ka household sa barangay Hugpa sa Biliran, no, maoy nakapahimulos kining programa. Then nang hatag gihapon og usa ka bug-os nga manok aron mahimo nga sudan. Kauban nga paghatag ani si Mayor Grace Castle. Mga kaigsuunan, daragod man nga kinakablas na reton oras, ako itong temporaryo nga mananamilit kaninyong tanan. Ngayon nag-aaghat sa tubtob sunod nga higayon, no? Kita gihapon maghiusa. Kini nga programa, pasensya na no kung medyo kuan ang ato signal pagkakaron. Then ang ako background kay na ako sa kuan na emergency nagpaligid ra ko aron na hatag kaninyo og information. Sa ta magtapos, pasalamatan nanay nato ang atong mga kasugbong kini nga program pinaagi gihapon sa DPWH Biliran District Engineering Office, pinaagi sa ilang District Engineer si Sir Ferdinand Beriones or sa ilang Assistant District Engineer na si Engineer Alfredo Bullido. Tanan nga staff sa DPWH Biliran District Engineering Office. And of course, kang Mayor Gerardo Espina, Mayor sa Lungsod Sarabal, kang Mayor Rodisa Dilante Revita, Mayor sa Kaibiran, then Mayor Humphrey Oliva, no? Mayor sa Lungsod sa Culaba, then sa atong congressman, ang ato buutan nga congressman, si Congressman Jerboy Espina, then gikan gihapon sa provincial government of Biliran through Governor Rogelio Espina. Then sa technical side, ato nanay pasalamatan no si Sir Michael, ang ato production si Miss Michelle Aguilos, of course sa ilang station manager si Marjo Aguilos, and kini naman si Kuya Mark. Si Kuya Mark maoy nag-ingong kaninyo, no, bisag unsa ang ato buhaton, Diyos ang unahon. Maayong adlaw kaninyo, maayong udto, maayong paning-udto.
Kaninyong tanan, then kitang tanan ha. Be safe, maging mabinantayon ta. Kay naa paghihapon kini nga virus nagkalat, dili ta makakita kung asa ni sanglit, mag-amping ta aron dili ta mataknan kini nga sakit. Mayong buntag and may God bless us all. Bye-bye. Ang programa nga maghatag og kasayuran